Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabii, samtang didto si Solomon sa Gibeon, mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Miingon si Solomon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David, bisan tuod batan-on pa ako kaayo ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining imong katawhan nga labihang daghana." Gikahimuot sa Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon, ug giingnan siya sa Dios, "Tungod kay kini man ang imong gipangayo ug dili ang taas nga kinabuhi o bahandi o kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw og kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto o sa umaabot nga panahon." Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya, kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus, "Ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo, apan iya kining gitabunan pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma." Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga perlas. Sa dihang nakakaplag siya usa ka perlas nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa dagat ug nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini, birahon kini sa mga mananagat ngadto sa baybayon. Manglingkod sila aron pagpili sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga sudlanan ug ang walay pulos ilang ilabay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel aron ilain nila ang mga daotang tawo gikan sa mga maayo. Unya itambong nila ang mga daotan ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila o magkagot ang ilang mga ngipon. "Nakasabot ba kamo niining mga butanga?" nangutana si Jesus kanila. "Oo," mitubag sila. Busa miingon siya, "Tungod niini ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an ilalom sa paghari sa Dios sama sa usa ka tagbalay nga nagpagawas sa bag-o ug karaan niyang mga kabtangan gikan sa tipiganan.